Atong gisaulog karon ang ikanapulog pito nga Domingo sulod sa tuig. Sama sa batang lalaki sa ebanghelyo nga mipaambit sa iyang pagkaon ngadto sa uban nga maoy hinungdan sa milagro nga nakakaon ang tanan. Ang simbahan sa Pilipinas mahimo usab untang hinungdan nga ang kaluwasan ni Kristo maambitan sa tanan. Palihog manindog og daygunta ang Ginoo nga maoy katagbawan sa atong mga panginahanglan. Daygunta ang Ginoo uban sa mga bagong awit, ang kalipay na isigit, ang Ginoo labing higpit. Daygunta ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay na isayaw o mula ang adlaw. Tugugan ang gitara, ipalalo na ang trompeta, ang Ginoo sa gugmang pasalamatan ta. Tugugan ang gitara, ipalalo na ang trompeta, salamat Ginoo sa imong maayo. Sa ngalan, samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kami. Ang hinaot ang mga igsuon, ang Ginoo magaubang kanato, laypan ng Santos nga Eucharistia, ng Santos nga Misa. Siya unta maghatod to sa gasa, sa blessing that we need, laypa ang gasa sa kalinaw, no? Sa itong kasing-kasing, kapasayloan sa itong mga sala, kalinaw sa itong mga banay, ug kayuhan sa mga sakit sa lawas ug sa kalang. Para maandang kita pagsaulog ng Santos nga Misa, basula nato ang atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay Panginoon. Isugilon ko sayod ka man makinikalaon bisalig lamang sa kaayo kaluyan mo lang o Ginoo wagtangan ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong gipaabot ipaganaw mo. Kaluyan kita sa Dios, magagagahom sa tanan, pasiluan ng atong mga sala, dadong ngadtos kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa mga langit. Kadaisay ang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos na itong hari, Diyos na mahal na pagkakam sa tanan.
Mag-ampo kita. O Diyos among amahan ug ti panalipod, kung wala ikaw, walay malig-on, walay santos. Tutuloy kami nga na sa kinabuhing tunhay, pinaagis pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga mahimutang nining kalibutana. Kini among gipangayo, pinagis sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Ang Dios nagpakaon sa mga kabus ug naghatag sa iyang abunda nga panalangin sa mga walay nahot. Ang unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon sa ikaduhang basahon sa mga hari. Atong paminawon. Sa laing higayon, may tao nga gikan sa Baal Salisa nga nagdalag kawaan kabuok pan nga hinimo sa sibada nga unang abot. Nagdala usab siyag bag-ong inani nga sibada aron ipakaon niya sa mga propeta. Si Eliseo miingon kang gihasi, ihatag kini sa mga tao aron kanon nila. Apan ang iyang sulugoon miingon, dili kini paigo sa usa kagatos katao. Busa miingon si Eliseo pag-usab, ihatag kini sa mga tao aron kanon nila. Kay nag-ingon ang Ginoo nga dili kini mahurot nila. Busa gidulot kini sa sulugoon ngadto sa mga tao. Nangaon sila ug may nasalin sumala sa giingon sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat. O Ginoo, padayga kanimo ang tanan nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian. O pasuginlan sila sa imong gahom. Ang mata sa tanan nagatanaw nga malaumon kanimo. Ug gihatagan mo sila sa ilang kalanon sa husto nga panahon. Gibukhad mo ang imong kamot ug itagbaw mo ang tinguha sa tanang buhi. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan
nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Sa Ginoo mao'y nakabakod kanamo, iyang itagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Pinaagi sa Espiritu, nahiusa kita diha ni Kristo sa usa ka pagtuo, sa usa lamang ka Dios ug Amahan sa tanang mga tawo. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Atong paminawon. Mga igsuon, ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad ako sa Ginoo, mag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi nga angay gayud sa buluhaton sa mga tinawag sa Dios. Pag mapaubsanon kamo, pag maaghop, o pag mapailubon kanunay. Ipakita ang inyong gugma pinaagi sa pagtinabangay, paningkamuti aron matunhay ang inyong panaghiusa nga hinatag sa Espiritu. Pinaagi sa panagdait nga nagbugkos kaninyo. May usa lamang kalawas ug usa ka espiritu. Ingon nga may usa lamang kapaglaom ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo, ug usa ka bunyag. May usa lamang ka Dios ug Amahan sa tanang mga tao, nga mao ang labaw sa tanan, ug nagbuhat pinaagi sa tanan, ug anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Diyos, ug tanan ipakapit kaninyo. Alleluia, alleluia, alleluia. Unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Diyos, ug tanan ipakapit kaninyo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santo sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Humani ini ibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o sa lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kayong mga tao. Nakita manggod sila sa milagro nga iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa kabungtod, milingkod dito uban sa iyang mga tinunan. Ito higayuna, doon na ang pangilin sa pagsahilo. Imitanaw si Jesus sa libot niya, pagkita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang ining mga tao. Gisulti niya kini, aron pagsulay kang Felipe, panitinuod, mao nga nahibalo na siya kung unsa iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisig mapalit pagkitagpan nga balik duha ka gatos ka dinaryo, dili pa igo nga ipakaon ini mga tawhana. Usa siya mga tinunan nga si Andres, igsoon ni Simon Pedro, miingon kang Jesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapan nga sibada ug 2 ka isda. Pan unsa man kini alang nining tanang tao? Si Jesus miingon kanila, palengkura ang mga tao, may daghang mga balili ni atong dapita, busa milingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Yung gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Diyos. Giapod-apod niya kining ngadto sa mga tao. Mausab kining iyang gibuhat sa isda.
Silang tanan na kaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, mingon siya sa iyang mga tinunan, hipusan ninyo ang salin aron walay mausik. Kung gihipos nila ang tanan, ang mga salin sa 5 kapan nga sibada, nga gikaon sa mga tao, napuno kinig napulo 2 ka bukag ang sobra. Pagkita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Jesus, miingon sila sa walay duha-duha, siya gayud ang propeta nga moanhes kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga muduol sila kaniya, ug kuhaon siya aron pugson ang mahimong ilang hari. Busa may balik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kada gyud panahon ba nga mabasa ko ning ebanghelyo karon nga atong nadungog. Mahinumdum jud ko sa one of the beautiful experience ako ang pagkapare. Mga 29 years ago, gadugay na. I will never forget. No? Di pa ko maasayan sa Holy Cross. O gani, ni Amang Cecilia din no? Taga Holy Cross mo ni, testigos na siya, anong panghitabo ba? You know, pag-abot ako sa parokya, gamay kaya mong kapilya. Sa among papalingkamot o palambo sa simbahan, daghan yung kaing mga tao nga manimba. Una, nga, nagkunahon namin nga, ang kapilya kinahanglan yun, magbuhat may dako ng simbahan. Daghan naman yung kaayo. Ang problema lagi, kay ang parokya di man taon dako, Holy Cross Parish nasa Basak Pardo. No? Di man dako, mga tao di man dihaw man kayo mga dato kayo. Una, dako kayo ang damgo magbuhat og simbahan. Pero yung taon, problema, asa may kwarta. So sa mga pagsabot-sabot yun sa mga tao diha, ang tanang tao, desidido yun. Kung man, mamatay kwarta, magtugog kitag simbahan. Desidido sila. Pero usa lang kabutang nga digawas ba? Ato lang yung tumanon, maluoy rang Ginoo. Salig lang ta sa Ginoo. Mao gina salig lang sa Ginoo. Unang nadungon ako nila. Mo nga nagpatawag may gitawag to mga General Assembly na mauni kinahanglan kaayo magbuhat og simbahan nadako niya sila tanan mura mag of course kita sila nga importanteng buhaton. Pero usay atong paagi nga kita magkakwarta, no? Kita kwarta pagbuhat ni ini. Daghang istorya, daghang suggestion, daghang kaayo niya. Sige, at least ato ning tun-an, no? Pamagi ta. Pamasa mo ang meeting, sharing. Ikalimot yun ini yun. Biasa, may mga bata sa nga apel sa ito gidaw sa mga gilikanan. Naiduol nga bata na ako. Sa pader, de piso. Unsa mo na doon sa ipalit ng simbahan? Piso ipalit ng simbahan. Wa gina ko na, gyud kanang piso ako gina, gitipigan kayo. Pero ako nahimuot ko ba? Nahimuot ko. Ato, wa ko na to gyud. Paggabi nakatuog ko ba? Na malandong ko nga, kuman na mo meeting, kinabata nga nihata og piso ipalit og simbahan, di ko, give me an idea. Nga unsa man nato ba? Kay pobre gud mga sakop diha ba? Nga kung mao kini piso ang gihatag para palit simbahan. Unang pagkasud adlaw gitawon ako mga chapel leaders na mo kita. Kay bawo nang jugo. Nagbata nagtudok na to. Idea ko nakuha na ko niya. Nakita, no? Naibaw ng mga tao na kinahanglan tawa pa sila kwarta kaayo. Pero kaya ginilagyod, no? Kung sila hangyoon na to, nga sila, kamo, mangulikta mo, piso ra gyud. Piso kada semana.
sa tanan diha sa inyong mga kapilya. Piso. Pero sayo na. O katugod, hindi ito sa bata, piso gina, piso mo nang ulikta sila, abot sa Sabado, intriga nga rin. Pero pisa, ayaw dosa, piso rin dawata yun. Kaya ingo piso na yun. Pero kay piso, okay na. Kasi sa lugbasyaw gini atong una, piso na noon. Hatag lang kasi yun. So we have dynamic kwarta nga silbahan nga sweldo ba sa mga ingo na ito nagtrabaho, nga pila na katrabador tanan ba? Pero wa na mohunong diha. Ang katong gibot sa bata nga murag iyang gipaambit diha, he shared the piso ba. Ako na nga nahinghasa ko kay pag ipaambit siya ba. Muna sa kada misa na ko, ako to siyang gamiton example to motivate sa mga tao. Di lang ang piso ko dili ang iyang sharing. Diha mga igsuon, no? Pagsugod na namo gyud, no? Pagmaso na mo sa karaan kapilya, may makaito siya, no? Nagsugod na mi. Nahitabo na nang gitawag to among kada Domingo nga dagyaw. Domingo nga diin ang mga tao, no? Mga naha diha ang mga igsuon na mong gitawag to sa parokya nga naay mga professional, architect, mga engineer tanan ba? Muanha diha, mutampo sila mga abilidad, ilang mga plano-plano. Ikaw man mo visa, naanay meeting diha sa structure. Unya sa ang may tabo usad ang itong mga liburan ito sa mga trabaho sa semana pero libre ba Domingo gikan sa mga liburan sa Atlas kita na diha mo mugahan sila pila ka oras nga mo trabaho sila libre tanan ha amo tila ilang skill, no? Yung mga suon mga lipang mga batanon, no? Ito mga kuan, ang ilahang labor, pagmasa, tanan. Munyang papakaon, mga kababaynaan, nagluto sila tanan. Ang mga kaya to as bukid, nagdag utanon, nagdag tanan, nagdag sudan. Sus kada Domingo, kanindot jud kayo. Aligre jud kayo. Everybody is there. Kana iyo magmisa ba? Iyo magmisa na mo, dagyaw na tanan. Nagbuhat diri, nagbuhat diha. Padayon to until 1 year. Nahuman na mo simbahan in 1 year. Natukod na mo ang simbahan, ha? Di lang ang simbahan nga bato, kundi natukod na mo ang simbahan sa katawhan ang Kristohanong katilingban. Natukod mga ison. It's a miracle. Pagkahumano, nag-uol ko, gagimingaw na ko. Nindot yun magpundok-pundok, magkaon may pagkanindot yun. Pero nakita na ko yun, unsa may nakahuman ni Anto. No? Mga ison, ang pagtuo sa mga tao sa Ginoo, bisagway klaro ni tuo sila, o ang ibuhat, ang paambit sa usa ka bata sa ayang piso na nakahatag og ideya sa Ginoo gito. Mabita pag humangin mo diha ama si Colonel Vidal na inaugurate nami, gisuda namo ang gitawag to kana bitang capsule nga butang is ilaw. Dito ang piso gibutan ako. Gito igasto na ko pisuha kay maro gito nagdagswerte. Tu ang piso dito. Imo na ang kabo ni Holy Cross diha tanan diha ang simbahan na makita nimo sa ilaw diha sa capsule ang piso sa kabata. A miracle. O ibaw ka, ang pagsalig sa mga tao, o ang pag-ambitay, kung naanan duha mga isuon, why imposible sa kinabuhi? We can do it. Ang Ebanghelyo karon, nagbilagro, di ba? Doon ay idaghan ng mga tao multiplication of bread. No? Unsa may natabo niini? Kada panahon gani, nga naa ang pagsalig sa Ginoo. Ug ang Ginoo naa uban kanato. Mapila gani Ginoo. Mga iso automatic ginagyod. Naa gini si milagro kun anas kamot sa Ginoo. Ang gamay mudaghan, ang wa manaa. Inumdum mo katong unang bangkiti dito sa katong unang kasal gani, nahutag tub, nahutag bino. Unya murang maimbaras na ang tawag to kaslunon, nahutdan.
Usa gibuhat. Gihangyo sila sa mga gabirin. Di mo gabirin, tuhuoy lang, tumana lang na sulti sa kong anak. Tanawa, ang tubig nahimong bino, daghang binong wan agyud mahurot. Milagro. Tanawa itong panahon nga si Pedro, nanagat siya. Nanagat siya ba? Pedro pag-unagol, nanagat yun na, tibok gabi, wag ikuha. Nga niabot ang Ginoo. Yung Ginoo, kami mahimo. Yung Ginoo, tuo lang, bro. Ilabay dito. Ilabay niya. Di ba ito si Tabo? Di ba mo, di ba? Pagkaghan ang isda. Nanubra. Di na makaya nila. Di na si Manghilyo karon. Pagkaghan ang taong yung gutom. Daghan kayo. No? Gawin ko sa pagkakanon. Kung sa'yo nagtabo, di alay pila ka, di pan sa kabata, nga gihalad, yang gihatag, no? Kung yung ipalanginan sa Ginoo. Si Kristo, binlanginan niya. Kung sa'yo nagtabo, ang pila ka pa, nahimog pila ka libo ka mga pan. Nga makaon sa 5,000 ka mga tao. Kini tinuod, mingon ta, milagro gining maingon na to, multiplication of bread yun. Mahimo ka na. Kaya hibaw man ta, kada butang gani, bisag usag gamay, basta kini, naas ka mo sa Ginoo, udaghan kini. Kasi iyang saad, tagaan tag kinabuhi, o kapuno sa kinabuhi, di na magtitihik ang Ginoo. Bisang gani sa saad niya, kamo nga mo alagad niyo, labi pa kung sakripisyo mo sa misyon, no? Muhalas mo sa kinabuhi alang sa misyon, paring mandrig unsa ba? Ningon siya, kung muhalad mo niya, sultian ta mo. Pabiya mo sa inyong pamilya, inyong ginikanan, tanana, pero tagaan ta mo unyang mas daghan pang mama, papa, igsuon, pila pa kagatos. Ingon ni Ana ang Ginoo kung mamatay yung milagro. So tinuod, no? Nini, pero makitaan sa nimo, pung pa sa mga eksperto sa Ebanghelyo ba, sa mga Biblia ba, nga doon ay laing milagro gini na pahipo na hipit nini. Ang unang milagro, tungkol kay nituo sila sa Ginoo, naat kamo sa Ginoo, na gini milagro, tinuo na, with the hands of God, na gini milagro, salid lang yun sa Diyos. Milagro gina. Pero dinhi sa Ebanghelyo, ipakita sa doon ay laing milagro lang. Dili lang multiplication of bread. Multiplication of the heart. Nga tanawa, dako kayong problema nga buhay pagkaon, daghang kayong mga tao, intang unon. Pero ang pagpaambit sa bata sa iyang baon ngadto sa Ginoo, pagpaambit ini unya giblisingan ni sa Ginoo. Unya yung Ginoo sige i-distribute kini ngadto sa mga tao. Nganong idaghan man to. Pug pas komentadista mo ni hitabo. Nga kinigo mga tao sa mga Hudiyo ba? Magsusuri gina sila, dagko kina sila gitawag itong mga biste, daghan sila mga bulsa kayo. Di man kung manurin ni sila, magbawon magini sila. Magbawon itong bata. Doon nila ibawon. Pero ang nabutang lang, ang hitbo lang, ang bata, ipakita na iyang bawon, iyang gihatag. Ang uban doon mga bawon, may pagkatago, wala hatag. Muna pakita lang sa bata, gihatag, nagpanlangina sa gidaig sa Diyos, tanan, gihatag-hatag, murag nangatandog sila ba, nangauwawas sila, no? There was a change of heart. Muna sila sa diko, sila lang bawasad, nagpaambit sa. Diba, biyata mga isuon, basta magpaambit tayo ginita, magtampuhan na kita, di kita magkuwang. Maungan na hitabo, sa to, bisag usa itong kalihukab, sa usa kada kong problema, basta doon na tayo, we share, we contribute, no? Mo lalay ta. Sobra gina, makayaw gina. Kaya patlakan di ako. No? Kaya patlakan kita maghikay ta, niya data nag-isig usa, manubra gina siya, basta mag-contribute ta. Mausa na sa kinabuhi. No? Ibaw sa ta, ako dili ta, hakog sa ta, bisag usa pa nakadaghan diha, kuwang ginagyod. Basta na ihakog. Mabitan na itong Pilipinas karon no. Pobre ba kung Pilipinas yun? Dili og no. Dili. Pero ka makawatan. Tungkol sa korupsyon. Di na katang pobre ang taong wag yung kakaon. Pobre ang taong nga wag yung kapaingnan. Kaya ito aman suyo pa sa mga laog.
Di mo na ko sa kadaghan na Pero kung di ka mo paambit, di ka mo share. Pero ito niya, diya pitay usa ka lungsod, no, nga, dindot kayo magpista gini sila, no, mga ibuhaton lang niya. Magpista gini sila, doon na sila kanang gathering ba, ilang costumbre nga, doon na dako kayong tadyaw diha ito nga sa ilang plaza. Unya, ang tanong mo, tampog yun, o gamay bino, no? Nya haro maika, puno na, ato din sila nga ito, magsayaw, inog bino, mag-inom gagawin, makainom na kalamin, makaisayaw, di ba? Mo na ito ilahan, mo ito ibuhat nila. Unya, sa kahigaw ni Ana, sa pista, nagtampuhan na sila. Pero usa ka, dito kayo, din siya, yung sabay, doon ako iso diha, pero dili bino. Tubig, para bitawan lang mahibaw bitaw ug tubig na wala na tubig gibutang ko dili bino tubig yung gibutang dito kayo nahitabo sad ang mga tao sad pareha masahon na di asad niya imbis bino tubig bisig gibutang ladli pa tubig tanan dito kay puros man laog puros bitapos why mahimo why mangiso kun kana. But if we only share, kung paambit lang kita. Muli pong San Pablo din, ba? Ningon siya, pagtirabangay ka mo, no? Pagtirabangay ka mo, tampuhanay ka mo. Haron ang gitawag tog ang panaghiusa sa simbahan. Ang panaghiusa, mulig-on ang simbahan. Haron mahiusa kita diha sa Kristohanong katilingban. Maghiusa. Mangisuon, kitang tanan biya, no? Doon na ba kita'y kanang gitawag to bound, doon na kita'y gamay bound sa Ginoo, mapublikang madato. Kung mutampo lagi tataba, kung atay kwarta, nabi atay panahon. Kung kita mo tampo latag panahon sa atong isig katao, sulti ante ka, no? Doon na mga tao nga gitawag to, imbis sila mag-inusara yung kalibutan na, murag sila, they will be happy because you give attention. Kung sa itong baon na ito mahatag tagamay pagkaon lipas mga timawa, ining kalibutan na doon nagyo sa tao nga dili magutman. Magutman. Kung kita mutampo ta sa ito ang pagpaubos o pagpasaylo, kining kalibutan na malinaw gyud. Pag malinaw gyud, og doon niyo kalinaw. No? Kung utampo lang kita, bisag unsa gamay atong tampo mga igsuon. Bisag unsa gamay. Kinig yung panlanginan sa Ginoo. Or it will make our world a better place to live in. Timan formula sa milagros sa mong kinabuhi. Tuhan salig sa Dios, tuo sa Dios, o paambit. O ang atong kalibutan will be a better place to live in. Amen. Nagatuo ako sa Dios, mula sa langit o sa iyo. Si Kristo yang luto. Wala ko sa dalang sa Espiritu Santo. Wala ni Maria na Birhen. Sakit sa ganitong sa Pilate. Ilatos sa tulos sa matay ng luto. Kusay sa mga minatay. Sa katulog sa mga sakit sa langit. Ito sa tulos. Sumundan tingnan. Ikatipong wala siya. Ang bakong sumulit kung sa mga minatay. Tuwa ko sa Espiritu Santo. Santa Iglesia Católica, kabitan sa mga santos, kapasayloan sa mga santos, pagkabahan sa mga Amen. Mag-ampo kita sa Dios, Amahan, kansang grasya, nagpanubra alang kanila, nga may pagtuo o pagsalig kaniya. Sa matag pangamuyo, kita moingon, kalanon sa matag adlaw, ihatag kanamo Ginoo. Kalanon sa matag adlaw, ihatag kanamo Ginoo. Nga ang mga kaparian, magsaulog unta sa santos nga misa, matag adlaw alang sa kayuhan sa simbahan ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Kalanon sa matag adlaw, ihatag kanamo Ginoo.
Nga palabihon unta sa atong pangagamhanan ang pagpalambo sa malahutayon nga agrikultura kaysa mga industriya nga makadaot sa kinaiyahan ug panghinabuhian sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Nga mahuptan unta sa ato mga Pilipinhong misyonaryo o sa tibuok Mission Society of the Philippines ang espiritu sa pagkakabos ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang masakiton, makakaplag ug kaayuhan ug kahupayan sa grasya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Nga pinaagi sa ilang pagkalawat sa pagkaon nga langitnon, ang mga magtutuong nangamatay, makadawat sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. May gugmaong Amahan, ikaw nag-amuma sa tanan mong buhaton. Ihatag ka namo ang kalanon sa kinabuhi nga mao si Kristo among Ginoo. Mag-ampo kita kining sakrifisyo dawaton sa Amahan magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa kining sakripisyo kat sa iyong mga kamo. Alang sa pagdari paghimaya sa iyang alam. Alang sa pagpusdanan sa tibok niya sa santos simbahan. Kung ginudawata kining halad, nga magipili gikan sa imong daghang mga gasa, kining Eucharistia magsantos unta kanamo. Magdala ka ng mga nas kalipay nga tunhay, kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nanibayaw ngadto sa Pasalamat kita sa atong Ginoong Dios. angayong matarong. Sanctus nga Amahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang matarong gayud magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diya sa imong paagis mapangluwas. Mahin ikaw aron pagluwas kanamo pinaagis sa gahom sa imong pagkadios. Para mag imong pagbuot nga maluwas nga pinaagi sa usa ka sama kanamo.
Gisadiko sa tao ang paghigala kanimo, apan ang tao mismo ayo'y nag-uli niini kanamo, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel, nag-aawit kami sa mga himaya, sa katingog sa pag-awit. Santos, gayon ka ginutuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong Espiritu na pagsantos ng mga gasa. Aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas o dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo og mipikas. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kanaa, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanong pag-usab. Mihatag din ngadto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini, Panginoon ka mga tanang gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao. Aro mga sala mapasaylo. Buhata ka niya paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandong sa kamatayon pagkabanhaw ng Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning paans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tug kay imo kaming giisip nga ngayang nga mga tubag maulagad kanimo. Himuha kami ng alawat sa lawas dugo ni Kristo may usa sa Espiritu Santo. Inunumi ginimong simbahan sa tibok kalibutan. Mahingpit kami di sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo sa tanang mga pari. Inunumi mo sa mga igsuong nga matay. Malaumon, mga banhaw sila ang tanang nga matay diya sa imong panagway.
Kaluoy kaming tanan makaambit kami sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, uban sa mga santos, uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan na kaniya magagagahong amahan, Dias kahiusa sa Espiritu Santo, tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Pag-ampong kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sala, kanunay malayo sa ng kasamok. Samta nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay mo man ang iharian, ang kahulog ang himaya, hangtod sa Jesucristo negas mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kibabuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo ko na manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Pagkitang panag-inig sunay. Kudiro sa Dios, nagawag tang salas kalibutan bulahan katong gidapit sa bangkete sa Ginoo.
Mag-ampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento na nagsaulog sa handumanan sa pagpasakit, pagpakamatay sa imong anak. Kinigasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulo sa amo ang kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit kamatayon sa krus. Pero itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dugang pangamuyo, nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinawto nga nag-antos tungo sa sakit ug balatian. Makamong gipili siya aron mahimong santos. Nga iyang kasakit mahiusa sa kasakit ni Kristo. Alang sa kaduwasan sa kalibutan. Kini nga mong gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak. Nabuhi ug hari ubang kanimo, diyas kahiusa sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Salamat sa mga igsoon, bulig din sa agtos nga misa. Ano pa ito ang sponsors ug donors, ang atong choir, Nazareth Choir, ang pilgrims na ito, servant communities, Sword and Fire of the Spirit, Couples for Christ, San Vicente, Daughters of the Holy Face, Cathedral and Santo Rosario Chapter. Atong offers, si Cherry Cañada, Tess Welwayco. Ang Ginoo na kaninyo. Manlangin ng Diyos magagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dahil ninyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mag-ilis na kayo, manimba ta. Mana ko kini deh. Wa bang ka magsinina? Alam deh. Wa ko magsin. Unsam deh ko gisulob. Sige kay tinguan man po dron. Nagay uban mag-short ra. Mao na diha. Katugaling may agig Domingo, ako to gibadlong atong silingan. Kaya nga short, murag mo to gikatuog niya. Milaos og simba. Ako ginan, nganong nag-short man ka, mubo man kaayo na imong short. Siya, naaday long nga short. Papadilong. Mauna diha. Pero, laay kay hunaw-hunaw, no? Bitaw. Lain kay hunaw-hunaw. O niya, Kapitang. nag-sleeveless pa yun siya. Sleeveless. Hapit na lang yun maghubo. Hunaw-hunaw nung taniya ba panahon atos dagat. Lain magkayo mo isulog, di ba? Kato siya pagdagat na ito. Pwede sad. Moro-moro hapit na naman swimsuit, di ba? So, doon sa simbahan. Kay short unta to, baong, pero porma man sa burag underwear. Nga, misimba siya. Lahi sa unang panahon, no? Nindot kaya mga, ang manimbahay sa una ako nahinumduman tong gamay-gamay pa ko. Gamay-gamay pa. Karon gamay gihapon ka. Kanang formal kayang gisuloob, unya, naibrunda. Magsidina. Murag igsuli mo sa simbahan, murag sulimni ang palibot. Murag naagid ang Ginoo. Pero karon, taon, uy. O sige. Ako sa una sa, kuyog ko ni mama manimbami. Magkupot ko siyang saya. Nga, inig pamarog sa mga tao, ari ko diri. Init kayo, ako sa ipaypay ang saya. Sobra na sada binuhalahap sa Karon, wa naman kailistrihay. magsaya. Magkarsonis, mag-short. Bisan ka mo mga laki, sakit ako mga laki. Atong isulob nga, ni amanta sa simbahan, kita na lang sa unta maghuna-huna, no? Bitaw, di na Bitaw, mag-ilis mag-ilis na ka. Pulo, mag-ilis na ko sunod. Sige. Ayaw pag-inguna na, kay babae ko ka. Bitaw. Tinuod ba yan? Excuse na karon kay tinguan man po. Ang kuno na ko na Okay. sa'yo, bitaw. Kung sa Tinuod mga gini ay ang atong, kung maghunaw tatak ko sa atong antuan, di ba? Nga nung mangyod, nga nung dili man ta mag-ilis o tarong. Oo. Pero, nga naman sad, gikanang pag gini ay nga nindot atong isulob ko sa simbata. Hindi man sa ingon na, ang kuha nga formal ko na ka sa sud sa simbahan. Sa formal na gaon. Kinahanglan yun ay nga,
bida sa nimo. Kinahanglan gini magaw Oy, nag wa ba sa tingali mag-ingon ang Ginoo nga mag-ilis jud mo nindot, di ba? Di mo yun ang Ginoo May nga. mangutana ko lutang Monsignor. Monsignor, kinahanglan gyud ay nga nindot gyud kay sinina isulob basta manimba. Gusto mo mangutana kung sa gyud yung isulo ba sa musimba ta? Ang labing maayong pangutanon ato mga lolag, mga lolo. Sila pangutana kay sa karaang panahon, no? Ang adlong Domingo, ang simbahon na ganina sa Sabado pagani hanay na ilang isulob. Hanay na mo gitawag tog the best nga isulob nila kay manimba ugma. Kung namutan sila unsang sa ina ilang gisulob, ang ilang pagpangandam. Kay hibaw sila nga kining ilang sanina simba gini. O kanang simba para nila mo ilabid dako gyud nga okasyon katambungan nila. Muna nga we should learn from our katigulangan mga igsuon, no? Usa na tradisyon untang dito kalimtan. Pero ang pangutana mao kini, ang simbahan gilak na magbalaod nga unsay atong isulob sa pagsimba. Wa gina ilagda simbahan nga mao gini mao gina wa siya formal ana. Pero dunay lagda na gitawag nato dinami sir isulti, sentido komon na lagi na siya, no? Unwritten na, pero kita na makasabot gamitan lang imong common sense. Di man inigsimba nimo tuwa ka atubang ka sa Ginoo, sagrado ka na kaayo nga gitambungan nimo, mukalawat ka na sa lawas ni Kristo. So kung moadto ka matubang ka sa hari sa nang hari, pag-unsa man ka, no? Magsulob ka, ang imong isulob wag yun tanaw kag sulob nimo nga murag dunay respeto nga sa nina nga murag magdag respeto magdaog gitawag na to honor, no? Ang pagdaig, no? O pagsimba gani nya may bawo na kani ana yo nga unsay angay isulob di ana sa banami lang ka kay ni ana magasimbahan wa ka tug simbahan haron atong party, maggaon ka nga taas kayo, mag-arios ka tag-as kay diri ana tanan sa pasyensyo. No? O tuwas gisimbahan sa kan mo gisimbahan, mo to gisimbahan unsa may tuyo nimo, no? Nga unsa ka nga baita ka sa imong mga legs, nga bubo kayo na abay taas nga bikini naman. Kailan sa grabe na sana. Sulit niya. Miniskirt pa, slit pa. Sus, maglibog na ka na. Murag luoy kayo ba? Kaya luoy sa nina ba? Nya, o sa sa diri, wa sa diri, paubos sa diri. Wa pa sa nina, diri wa pa sa nina diha. Muna nga, mahilitian ka sa mga biyata, simbahan, brundahan juga god, tabunan ka. Kaya maluoy tao sila, wala kayo sa nina ba? Pag luoy kayo tao, mubo na kayo sa nina niya, mubo pa diri, kaluoy ko sa nina. Pero mura reflect na mamatasan na gina common sense ka na siya, no? Common sense na siya nga ato unya lay pa karon, no? Magkamatingod sa ba murag ang misa ba singit na lang ba o Domingo, uy sus mga tumtas dagat ay sige mga tuta manimba ta ka jiyot pero atong gisulod one anak shores na ta kay para dagat, para shopping. Dili gyud ang misa ang sentro ba. Ang misa pakapin lang kay bago anta ni mo sa nga, uy, gikatas dagat, manguli ta, ipaguli ito, manimba ta, mamunta sulog, mag-short na ta, dito lujo, magsinilas ta, mao ba ka na ang nas kasing-kasing sa to? Unsa kas kasing-kasing? Kaya ang kanang atong isulog usahay, magpakita man ang unsa ang atong pagtahod sa ato ang Ginoo, sa kasing-kasing. Muna nga, kibaw mo, hindi mo sultihan, kibaw mo, usay dili angay, usay dili angayan. Dili angayan nga mag-sleeveless ka, mag-spaghetti ka, mag-shorts ka, mag-sinilas ka, mag-kao ka sa simbahan. Murag wag na sa pamatasan. O bitaw, usa na kabutang ato ang tanaon, no? Magsimba ta nga timan atong itubang ang Ginoo. Ug mao pagrespeto sa Ginoo, no? To honor him. Una na siya. Ikaduha, nauna sa taon, nga haron igsimba nimo, di ka distract sa mga tao. Kaya mga tao, imbis mo tanaw sa Ginoo, mo tanaw sa imong legs. Wala na magubot na. Ang mga tao, masaag, matintal. No? Muna huna-huna agin na taon. No?
Timan ibaya, no? Ang isulob nimo kada yung haong na sa mga kasing-kasing. Na igugma sa kasing-kasing, na ipagtaho, na irespeto, siguro jug-jugo, ay imong isulob, tarong gina. Tarong gina. So ipagawas diha, ang saktong sanina. Kananas kasing-kasing nimo, ipadayag nga doon ay respeto, gugma sa Dios. Manimba na ta. Amen.